Wa na. Maihian na gyud. Ay pandamay. Naman ako tao sa likod no. Kadto nagplaster ako sa lipon eh. Damay bay, si Purman. Wala pa yun si Palaw. Matay. Murag si Awing raman isa. Ay, Por, manbuntag, Por. Pamanundan. Asa si Palaw? Pandamay, si Palaw yung pangita, bay. Nara to yung ginakaw, Por. Balik to dayon. Ah, sige. Sige ko tumaw niya. Okay, Por. Pandamay, may bunga santol bay. Si Purman bay, bakit nabisita? Pre, ganyan ka dyan pre. Esa pre, pabuta ko pre. Pre! Uy, pre! Pre, pandamay. Naduga-duga ko kamay pre, kaya ang santol pre, walay bunga. Musta man ka dyan pre? Pandamay, pre. Ano man, yan ni Rabas Purman yan, pre. Wala ka. Ipamita ka niya. Pandamay si Purman, isilip din si Purman. Yan ni Dari, pre. Ipangita ka. Patay ko ani ron, mulasod ko ani ron pre. Gidol ka dyan pre? Kiduol ko niya, pre. Nangita si Muha. Ug-asa daw ka. Pandamay. Pre, sige lang pre, kay. Nangita ko diskarte pre. Balik ra ko pre. Sige, pre. Sige, pre. Uy! Asa ra ka? Uy pre! Relax and look and listen pre. Ako na yung diskarte. Aw, ikaw. Asa naman to si Palaw? Ako sa lipon, di. Ay, wa na. Nagplaster na yun siya yung higdaanan. Plastar na gining iriyahan eh. Kalubinan na gyud ni. Imposible musubida pa ka dire. Por. Diara ka por. Hala ka, naa si Purman. Ay pandamay. Ihiun man ko. Na, wa na. Diyan pa yun siya na plaster sa uluhan. Wa na. Maihian na gyud. Wa na gyud. Ganyan ko kaihiyon ba? Ay, salamat human na gyud. Pandamay. Ulantong sa man to. Itimbawa maganso. Kulaw gawa ay giian man siguro kung Purman bay. Kulaw gawang Purman oy. Wala pati basagin ako bay. Pandamay. Katagadagan sa kaiian. Diri pa gyud. Pandamay ni si Purman. Pandamay. Buwa kan pre. Pre, ni ulan pre. Unsa yung niulan, pre? Nagiihian kang Purman. Wa ni si Purman bisa kung saon ba, bisa ka sa ibutang ba. Nya pre, kumusta ang trabaho dito pre? Okay na kay pre, kay dito siya gikan gani ha. Iyang akong giingnan nga ipatarong akong trabaho. Pero wa ako nagsaba nga. Nilakaw ka. Kalaw gawa eh. Pre, maligo sa ko pre. Kinang imahon akong ansot pre. Diala ka pre. Sige pre. Kaligo sa dito kay giihian kang Purman.